Mga ka-SR, mga kabisaya, mayong adlaw. Ang atong bersikulo karong adlaw kinutlo sa Proverbs, Kapitulo 28, bersikulo 14 nga nagkanayon. Malipayon ang tao nga nagakahadlok kanunay, apan siya nga nagapatig-a sa iyang kasing-kasing mahulog ngadto sa kadaot. Kini nagisgot sa Dios nung kahadlok ngadto sa kaluwasan. Ang buktong kahadlok nga gitugot mao ang kahadlok sa Ginoo. Kini mao ang balaan nga pagtahod. Kining pagpatig-a nagisgot sa espirituhanong pagpatig-a sa kasing-kasing. Kini usa ka pagdumili sa paghinulsol o pagdawat sa pasaylo sa Dios sa sala pinaagi ni Hesus Kristo. Ang pagsalikway sa tanyag sa Dios sa kapasayloan o paghawid sa sala sa usa ka tawo mao ang pagtigom og dugang kasuko sa Dios o pag-angkon og mas bug-at nga paghukom. Kung atong pagahion ang atong kasing-kasing ngadto sa Dios, kini magbuka sa pultahan alang kang Satanas o sa tanan niyang kadautan. Salamat ug maayong adlaw.